Halo, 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 halo. Mic test. Halo, halo. Okay na tabo, Yaks? Okay na. Sige, sige. May adlaw ka na tuntanan, aniya kita karon sa barangay Lotloton. Kung diin din hing dapita, nahitabog yun ang panaginunggabay o pagtinikbasay sa duha ka tawo. Nga gikabaniyo gid pag-ayo nga nagdinumtanay. Nahitungod naman gud kuno ni sa usa ka stick nga sigarilyo, kay kining usa ka tawo kunong giingon nila na ngayo og usa ka stick nga sigarilyo aning usa. Tapos wala kuno tagay kay wala kuno ikahatag kay wa po kuno say kwarta. Tapos nasuko kuno ning usa, munang nahitabo na ning panagtiknik bagsanay o kanang pagdinunggabay. Motong na alarma pag-ayo ang tibuok barangay, so nakapanawag si kapitan og mga pulis dito sa munisipyo kay di na magid matabang ang ilaang mga panaglalis diring dapita. So wala sila lang nabuhat kay nabanhan naman sila pag-ayo. Ilan naging gi-report dito sa kuan sa munisipyo aron Ikaw ba? Ganiyara kay ka? Kita ka na o ga-report bimihari dong. Ay naman, pag-report na mo anak, kinaraman ko haring kilid. Ay naman ka ganiyara ka na sige pa cute-cute. Burara pag-ipog na cute. Lako ato kang likod. O karon mo balik tamo lagi to si kapitan narato lagi siya pag-ayo mo nang nanawag na gid siya kay kuan di na gid makontrol ni mga tawo diri kay nang guliyang na magud pag-ayo anang Sumoto nakapanawag pag-ayo si kapitan daghan kay pagkapulis kay natruma na gid in taon pag-ayo ning amo ang mga kasilinganan haning dapita. Ikaw ba ganiya lagi ka sige kag siyo sayo wala na pagilami adto lagi ka. Na mao lagi to si kapitan nakapanawag og mga pulis, mga sundalo kay mo na to nagtalawan nagabalik manik na gini akong linya lagi tungod ni mo nito hawakan. Ani pa. Na, dala ka gyapon lagi kumukawa. Balik ara. Mao lagi to mo balik ta sa ato ang kuan report kay sorry kasi interruption kay naman ko yung magasamok-samok kung magsungot gid pag ay na ako ang utok anang inana John. Gikusta na noon ko. Magabalik-balik ta ni atong ang istorya kaganiha na katong duha ka tawo na atong giingon nga puro ra sila angol wa man po nangamatay nila atong ila ang gubot kagahaas atong miaging adlaw nadala ra po din sila sa ospital. So karon nakagawas naman kuno karon da ako nakitang tawo nga basing nakabalo ni siya sa kuan atong hitabo atong panahon na ato ni siyang interviewon. Sir, interviewon ka na ko kariyo, sir. Sir naman po niya. Haring interview rin ni sir. Di ba ka atong pagdinunggabay atong duha ka tawo din dapita? Asa ba ka silang dokyo og si Ranje? Murag mo man siguro to. Basta kay diha ka ni hato nakakita ka. Nakakita. Aw pwede ba nimong i-detalye kung unsa gitong hitabo atong adlaw? Kuha naman to tungod sa sigarilyo. Unya pagkahuman si Ranje ni ana man siya og ina wala siya tagay ni dokyo og sigarilyo ni ana si Ranje og dalo ka dok. Moto nasuko si dokyo. Anak bitaw si dokyo ani kilid. Di anak bitaw si dokyo bitaw. Pagkahuman pamati si kuan. Pamati si Ranje kana laging naigo siya og murag kutsilyo. Otong gadalang po si Ranje sunda gi ana. Gi ana ani. Pagkahuman adto ana siya ni. Si dokyo pamati ang bugay murag waman siya kagwanta. Yati kad Ranje sakit kayo lang. Agay ana di ana lagi niya. Pagkahuman gi ana kuan hani og gi ana niya pagmayo. So si Ranje isa ro dangan ana mo gi pagmayo ana. Sumto iso kay sila duado. Das hamday mo pagmayo si kuan Ranje og si dokyo kasama daan eh. Yati mura og pamati na magipagmayo si dokyo. Isa no mamang ako mi. Di man nagkikita do may gaaway mamang ako may imo ang bunogon. Dili kay aron makaklaro nila ba nga mao ti panghitabo gyud. Bro na magklaro na gito nila siguro kay bunog na kay ko ni mong kalaki. Basta kay mao gitoy nahitabo gyud. O sige na salamat ta kay sa imong pagdetalye kay bro na klaro na itong ang viewers. Ug mo lagi kuno to kay gidetalye man gid ni sir ang ana basta may wala lagi na namatay wala na lagi. Salamat ta sa Gi mo magustad bat. So karon kay human naman na detalye na magid si na klaro naman gid gibalikan pa mangani ko. Karon ato pangitaon tong gihingalan ni Ranje kay atong klarohon og singalan man gid nang ilaang gikabingkilan. So atong pangitaon. Kani sila Jay, muni sila. Sir. Muni ang usa sa gadung gabanay. Sige, adjust kay atong interview si sir. So karong adlaw diya si sir sa usa siya sa nalambigit sa pagdinunggabay atong miaging adlaw. So asa makadapit ato sir? Siya tong nangayog sigarilyo sir. Dili ikaw kung pangutana siya. So asa magika ato sir? Siya lagi tong nangayog sigarilyo, di man kakasabot sir. Ay naman kasi na akong gipangutana dili ikaw. Nya, ikaw dito nangay sigarilyo sir. Nya, unsa galit ang ngalan nimo sir? Si Stephen ko sir. Wala ko mangutana nimo ngalan kasi ako ang gipangutana dili mo
Sa tungalan ni mo, sir? Si Randy ilarot na siya, sir. Ikaw ba? Ganira ka sapaw-sapaw. Hari ka likod. Hari ka likod ba? Wala ko labot ni mo kung singalay-langalan ni mo. Dili ikaw kung interview. Sir, unsa ka tungalan ni mo, sir? Ranji Larot, sir. So lang di larot. Unsa man to'y hinungdan gid ato inyo ang away ka atong miaging adlaw dito ha atong unahan. Kay kuan mo gud, Tungod lagi sa sigarilyo, sir. Kay kaning Randy nangayo ni Dokyo. Unya ang Dokyo anong ihatag. Kisa may malipad di katagaan. So kani giingnan niya si Dokyo og dalo. So ang Dokyo nasuko, sumuoto. Silang duha gininong gabay. Ikaw ba gani haragi kag paipal-ipal. Hato no gawas ato na. Di naman pud ikaw na akong interview si Sir Mapod. Anad bi ka? Ya sir, mo unsa maghihitabo ato sir? mo na yang gisulti na, sir. Muna diha. Si imbis si sir ako ang patubagon, ikaw na mo tubag. Ya sir,